Ayo. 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 Bisa man bro. Ini ayo man. Brad, ano may ato ni mo Brad? Miss, na si paring imok, miss. Naaman. Ngano na unta? Naalang ko ito yun niya, miss. Og na si paring imok. Mok! Mok! Nanangita ni mo! Mok! Nanangita ni mo, Mok! Sige, sa mo na. Ari, asa, imo mang kuruni kong pari. Oh, pre! Ikaw mo lagi na! Masa may tuyo ni mo, pre! Pre, ni lagi ko, pre. Kaya maningil ko sa imong utang, pre. Pre! Pasensya kayo, pre! Kayo mo ko'y kwarta, pre! Pre, ni sad ba ko ka, pre? Makaroon ka mo bayad. Niya, gidagan na akong listan sa imong utang. Pre! Panghiwa ako, pre! Tagay sa kong gaming panahon! Pre, unsa naman sa nga panahon, imong gipangayo, pre. Panahon, pre ba? Sa pagkalaimot!